Iridescent clouds na kuhaan sa usa ka netizen sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Unsa ba gyud kining gitawag nga iridescent clouds? Sa atong sayran pinaagi ni ining report. Sa video nga kuha ni Jereco Edullantes ug Benjie Tangijan niadtung milabayng Huwebes, makita ang daw usa ka halo nga mabulukon o colorful nga nagpatong sa usa ka bagang dag-om. Milanat ang talan-awon ug dulan sa usa ka oras ug inanay ra usab kining nawa matud ni Benjie. Gipasabot ni Ana Dumdum, weather specialist sa PAGASA Visayas, nga usa ka iridescent clouds ang nakuhaan og video nila ni Jereco ug Benjie. Ang iridescent clouds susama og konsepto sa pagkaporma sa mga rainbow o bangaw. Maporma kini sa mga nipis nga matang sa panganod sama sa cirrus clouds nga adunay daghang water droplets nga susama og gidak-on. Ito nga part kay uniform siya. So probably ang the droplets of water there are more uniform. So conducive siya if nay sinag or light from the sun nga from the background or incident ato nga kuan makakita ta sa effect nga mura siya halo or murag rainbow-like nga murag ring on top of that cloud. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.